So guys, at tumiyog botuan. Wala man siya, wala man siya okay man guys. Sabihin na siya rin. Alright guys, nianta ron sa Butuan City no, atong kauban ron, atong kauban sa RMN, DXP. Nya, kuan day adto day may og asa dray? DXPC. DXPC. So madto may og DXPC. Sa di pa mi mo kuan madto sa kuan. Istihan karon. So moadto sa mi sa among sister station sa DXPC. Okay. Butuan. So karon taon-taon guys, among ipakita niyo anong sister mo na ya? Sister, kaya lisod ka itong i-mother. Sister kaya siya, kaya so naman. So, babae. May kaya man po sulyo eh. So, paingan na ta guys, no? Hello. Hello. And of course, kauban sa naturon ang tuwang Inday Bambina. Ha? Di ko ito mag-isgot na ito. Ikaw ba si John? Punta na rin. Ikaw ba ito? Sir Russell, bago na sa ko. Ano yung yabe? Dali mo ka. So guys, niya ron sa atong sister station diri sa Butuan City. Niya ang DXBC 693, no? 693 ni. Neverse kauban to si Inday Bambina ron. So marita mga guys to. Guys, usod ta diri sa tuang sister station diri sa RMN DXBC. So RMN Broadcast Center DXBC. So mo ni ilang bandere guys, no? Ano sir? Ma'am. Oh. Sir. Nag-vlog na Ako lang iwan to sir. Sir Goliath. Wala lagi siya magpay kay nabiya kagayan siya. Pwede ka umaming ni. Ambot to Na may anak siya. wala din siya nagsabay sa inyo. Wala. Tawo na ko dai anak sila ko sila. Tapos sila. Nasulod. Napairas Juan Priscilla. Si Bambina ka ba sa to? Ending mo to. Banggis. Banggis. Banggis no? Oh, Ramil. Manager. Ba, kasi kagaya rin siya dyan. Ayun pa. Kining, kining ba? Nagkuha na yung bata pa mag-inis sa Hindi mo mo sa una. Hindi mo mo sa. saan na katong nagkuha pa mo dili Interview. Agila. Gilando? Agilando. Damay pag-inis tataan. Pero nakaw na gaya. Ano sa Goliath? Kagayan siya? Kagayan lagi siya. Mali ko kayo ron. Carmen. Carmen. Okay. Ka-idol na niya. Ay, ma'am. Gili Dilmar, pinagakuyaw ni. Mali siya follow sa Facebook. Jenny. Sige kong tanaw sa inyo. Katulad din man, Jipre. Chipre ka ba na? Anak ni Goliath. Chipre ka ba na? Alvin. Ariel Mancao. Garing. Ricky Garing sir. Hindi garing. Ano Akin ba eh. kayo mo kuan? Ariel Mancao. Tulog ko pasikas. Akin eh. Ariel Mancao. Mga bayot ha. Kini gibangkong na kini. Usa nyo rasa yung drama? Ginawa ko 5 years old pa mo. Namina na ko drama ni gibangkong na. Gimang ko na title. Dire ta sabot kay bakit naa silang ma'am Jen karon? Oh, mag-meeting ni alas 3. Alas 3 alas 10. Ay, kumangin. Wala ko pa man mo no. Alas oh pa drama.
Dapat. Ini yung drama, sunod. Sulti yun? Oh. Ini yung drama. Di ba anak si Jilly ba? Ako? Si... Kani si Carol. anak ni Carol, kani si Carol anak ni Pinky Kain. Pinky Oh, no? Pinky Kain. Friend mo na ako sa mga Facebook. Ay. Like ka nila. O siya, banggis. Banggis. Banggis pa, pinapit, banggis. Banggis. Sino ito mo ba? Ali dong. Interview ko ninyo mama para i-promote ninyo ang show. Usay gadagan nga drama din siya. Carmen. Usay gadagan nga drama karon dre. Kuan. Katong katong bago lang natapos, ganaa ka si Francis. Katong Ka Francis. Rest in peace. Rest in peace katong basura ka lang. Katong goodbye love. Ang kuano sir kanang langit ka kilat ko or kanang dili ko kahulakan. Mana dre? Murag humana mo siguro na. Mana? Request cut. Empatse. Empatse. Mana na. Mina mi ato na. Dili ko yung hilakan. Murag humana Mana? mo siguro Usay na. unsa may pag ron? Kuan. Goodbye love. Goodbye love. Kanang sa hapon, Victor. suliran ang dumanan ay nato dito, listas technician. Kanang mabuntag mo, mina mo Nag-gear pa. Sarasan goodbye lang. Hapon. Hapon dili goodbye lab no, parehas dito. Alas kwan, alas 11. Ah, dili kay kuan na sudad kay kuan alas 2 midya no. Dayon, Jirjir. Jirjir. What's the style? The style. Sulod. Carmen naman Alas 8 man na yung salida. Unya, no? murag Mas tubit nga na. lagi biyo. Sa usa nga lugar Carmen. Carmen, agusan din nun. Agusan din lote Carmen agusan. Dili ag Dili, Carmen. layo pa to. Carmen Agusa. Ang ilang province, Butuan. Agusan Norte. Agusan ng Butuan. Siyudad. Murag Cebu. Yung Cebu province, City. Ang province na mo, Agusan del Norte. Dahil Murag kanang inyong drama, part sa agusan. Agusan Norte, Carmen. Ete. Ma'am, dari ka ma'am. Ikaw among interviewon po. Tanan na to patingugon kay. Dili ka man. Para nga Dili ka man. Tumbin na. Silang guli ato ay kagayan. Tuwa Cagayan. Kami sila nila ka. Sir, sa doon time. Oras mga kasama tatak alas 9:18 na. Sama sa atong gina-plug na din adunay drama live nga drama. Butuan. DX. Inaot po nga. Ha? Paingon ka gano. Mo? Request cut. Request card. Kisa to? Bata-bata ni Francis. Bata-bata Si Ren Susun. Ang din Di gyud tinuod. Buds. Buds dili na tinuod. Dili na tinuod. Kita nimo dito sa buwan. Okay. Jaka. Haka. Haka no? Haka. Salamat to invite na. Face of the man. Doon. Saan naman rin natin doon? Ikaw din si Ma'am Jelly? Masa man na yung mga drama gali, Jel? Arol! Hello, good hello. morning. Masa ka nito yung mga role nga drama? Ang dumanan mo, no? Oh, kauban mi sa handumanan sa usa ka awit og sa Bagong Bayani sa. Wapa po personal si Ma'am, oh. Kaya gatong showtime, gatong van, funny one. Funny one, no? Funny one, season 2. Naka-final ka to. Oh, Di ba? finalist kami ato. Grand finalist kami ato. Ya, walang kuan na. Karan, spinner ko. O, hi, Kana technician. goodbye lang, murag ikaw na si Kuano. Wala kay apel. Wala kay apila na. Si Randy na, no? Basta. Ini may Sir, kuan. So, imong role, sir, mo. Ang akong role kasagaran spinner jud ko. Spinner. Ipaong sa nga mga Kada musika, mga sound effects. effects o mo gina ko mga specialty. Pero so what's your style ba? What's the style na? Anak ka sa Madungog siya. Sa imong kuan, role dia. Abi sa unsa ray role babayo. Ang tiglugos. Tiglugos. Mura gina akong specialty spinner jud. Nakaron spinner ko karon sa mga karon nga I love you pare bagong karon. Kita-kita na dito. Oh guys, yan meron sa Butuan ha. Sa Butuan guys. So, karon pa bang hapon mabalik sa Cebu. Susuro din sa amin guys no. Nya piti inita diri guys. So, pinyo makita din ang sitwasyon diri. Kabato si Ariel Mangkaw, si Jeffrey, and of course, Alvin. Yeah, alright guys. So, teka gunitan ha.
pinalangga sa akong asawa. Adlaw gabi ihapyuro niya, ugay-ugayon o gitikon pa. Usahay pod mag-away sila, kay masakitan kining ituya. Tuok-tuok kon manggod niya, mabanghagan ang akong asawa. Itoy, ayaw gyud pagbinugoy. Nagtinginitan mo guys, so ginamit sa likod guys. Kita nyo naman guys, oh. Kita Kaluhalo. Nakita si Jelly o Kaluhalo. Jelly Haka. Di kama naman di bata. Bawaan pa. May pag. Ikaw na nagunta, Jelly. Igarak wag si Jelly Haka guys. Nasa sod. Na-direct sa sod. Ha, di ba klaro? Irkon. Kami diring yang mga bodyguard. Pentek init ka na mo diri guys. Kay lagi, uhaw ko kayo pentek inita. Nangitang halo-halo. O nga. Ayan. Halo-halo. O nga. Tulo na kauras sa gamong gibiyahe guys. Tulo na kauras sa gamong gibiyahe. Wa pa may kakitang halo-halo. Ato na lagi fast forward guys. Upload na to. Pwede na kiting layuan. Kaya lagi, halo-halo. Nagipangita ni Jelly Haka. Ha? Oh guys, balik sa tanong. Tumawag niya pakita mo guys. Oh, pwede na kiting layuan mo guys. Ha? Saan yung lugar na Buhay na Vista. Sa Resort. Di ba kauras na mo tuyok-tuyok. Nagita ang halo-halo ni Jelly Haka. Si Jelly nasa sod. Ha? Ha? Kami direpet na mong inita, o ha? Kasi nalagpapit niya ang pintal. Na inita, ha? Sabi inita, guys, ay! Oh? Hindi niyo ko tunahon, direpet na ako upawa. Pagkirahan mo si Jenny at tupan, makapat. Kuyukan. Kanabihan na, eh. Si Kata, ginang bayhana. Ha? Halo-halo ang ipakita guys. Nagpagka-oras na ngayong iting tuyok. Ito dong. Ayun, nakaita. Pila na naka-oras ka na indakan ko. 5 na ka-oras. Ibawal pa. May panangatog. Atog dalagutan. O ya, kailangan pa rin si Jenny ha. Jenny Haka og Nanggaman. Nangita lagi halo-halo. Pero tarawa. Pasal win abutan eh. Ito na namin layuan na po. Pero okay na guys, okay na guys to. Ay mo ate kami nag-show guys ya. Hapon pa man mo ang biyahe sa barko. So sorry na sa mi guys. Gabi pa gid alam mi ang barko. Okay. So naglaan sa mi. Pati kayo boring town. Julis sa manay panrad eh. At sa mga halo-halo din eh. Kasama niya pita. Alright. Yung, asa mo yung halo-halo niyo. Yung, kara. Purag. Ha? This is not bar. Naog sila. Naog ka. Dito sa loob. Naog ka naman. Una dito sa kuwan. Boni halo dire. So guys, nabot kami guys no. So sumasok gisulti guys. Ni Albedre 5 ka oras ang among gibiyahe guys. Tugod lang kinangita mi halo-halo. Kini mao ni siya guys oh. Padidi pa mulingi oh. Mao ni siya. Oh, padidi pa guys oh. So 5 ka oras ang gibiyahe kay mangita sa halo-halo. Oh. Naka-shout yun, bis gilay. Ha? Nagtubig dool guys, pati ring layo guys oh. Nung kami init kami dito sa Loyo kay amo bilangga ni mata. Oh, nangita siya. Ano? Ito na so yan. Linyo tayo, liyahin lang sa diha. Kaya niya.
Hilingan mo, kuha kang lapo. Yung ba na naman yung gana mo? Ako, pagkitali mo halo ka, hindi bugnaw. Oh. Pila man Karol? Pila. Dili. Ya, regular. Mo diri ang pangitan giling halo-halo ko dai ni. So guys, bibiyahe mig 5 ka oras sa mga biyahe guys kay tugod aning bayana guys kanay. Ngita halo-halo ya. Puti initan mo sa luyo. Oh, siya gid. Mo ni siya ngita halo-halo ya mong ipinanggal atong gikuyugan. Pero 5 ka oras ang mga biyahe. 5 ka oras, di pa kina mo sa halo-halo. Sakit ya kung tuhod. Kita. Guys. Ni resulta na. Kila kang popsicle. Baba guys, kay may lahat tiguang na kagay. Bit-an ka pagsikol. Manglinggo dito. Dila man dila. So atong usbon guys, 5 ka oras ang gibiyahe guys, pita inita, tungod kini nang bayana okay mo hinungdan. Halo-halo ring pangita ni guys. Oh, siya. Halo-halo ring pangita niya guys. Oh. Pila man dila. Ako July. Katawa ko yung bakay. Maganto na ko. So, niya taron sa Andy Snack Break. It's Delight. Sa Butuha. Dari sa Buena Vista. Agusan del Norte, correct? So, ito ang si Alvin Curta. Dila na kadwe ni, kadwe. Calvin sa yan. Salita pa rin si Alvin. Gabi. Ah, gabi pa tayo. Ako dwe. Okay. Guys, tinood lang ito. Nadaan ako sa mga kabayan. First time ko. So, mga kaon na gusto mo. Mas mo guys. Sige be. Sakit ya imo. Okay. So guys, manataw mig kaon. Salamat kayo, Jilay. Ibaw mo kasi nagyaw-yaw ganiha. Kani biyahe mig 5 ka oras. Kaya nangitan mig halo-halo. Di ara guys. Mauni siya nangitaw halo guys to. So wala mo tayo ikog siya, wala mo sakit sa sod. So naging-over na siya na mo diri sa gawas guys. So pauli na kuno ta, pauli ta. Ay bisan. Awlay na po abot pagwatuwa sa ko sa iyang gusto ni. Laki na sa 5 ka oras ang biyahe guys. No? Grabe kinabihan ay. Oh? Ating layuan to yo. Sa ko Pero okay na. Nanggam na mo siya guys, no? Si Jelly Hack. Ay ari nang jacket be. So, paano mo sa pasok guys to? Ay, tuwa ta. Tuwa ka dyan. Lanang. Pagkaon na to ato, kay bay baboy. Bahala na iputang niya, labi katunggan. Pagkauli, ganun palit sa pinilipid. Baboy. Ay, mo itong name. Ako yun naman.